police intelligence ug mga security officers sa mga malls, hotels ug resorts gipaubos sa anti-terrorism training. Nasakpan ang nagkalain-lain ng mga modus sa mga kawatan nga mobiktima sa mga nanimba sa Basilika. Exclusive! Ombudsman mupaygayon sa lifestyle check sa mga pulis na gilang ng mga protector sa mga drug lords o gambling lords sa Subo. Gobernador, di bubayad sa utang sa Kapitolyo sa mga kontraktor sa mga proyekto sa biyaging administrasyon. 27 billion na rehabilitation budget sa amihan ng Subo nga gisubmit sa Kapitolyo posibleng minosan human revalidate sa Malacanang. Mayo nga po, Subo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit, nga mabuting atong tulumanon. Ako si Frank Palidog Jr. Ihatid na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Padayong gipanid-an sa kapulisan sa dakbayan sa Subo, ang mga kiriwan o kamot, damang hilabot o bamiktima pa sa mga deboto ni Senior Santo Niño. Kini subay sa laing nasab nga mga kawatan ang nadakpan nga maipahimo sa pagdagsa sa mga deboto nga nanimba sa Basilica Minore del Santo Niño. Nagkadayang mudos na sakpan sa kapulisan o giingog ang mga kawatan karon mga gwapa na. Andrea Patenya, Suginlimi. Kagahapon na sikop sa tourist police kining usa ka babae ug lalaki nga nag-snatch og kwintas nga nagkantidad og 20,000 pesos. Di pa nag-iya kini sa usa ka Kimi Mascareñas dinhi sa Maydan, Plaridel. Ang mga dinakpan na ilhan nga silang Nick Palermo, 24 anyos, ug Alicia Serenio, 32 anyos, nga pulos taga Sitio Baybayon, Barangay Ermita. Ang masakiton nila nga mga kabanay mao'y gihimo nilang rason kung nganong nangawat sila. Ako ang manghunahon na hospital. Ha? Ang hospital ba? Nahat lang ko mamay. Kay? Kay lantad sa mga anak. Giingong modo sa duha nga dunganan nila sa paglakaw ang biktima dayon bira sa alahas. Nadiskubrihan sab sa kapulisan ang bagong mga modus sa mga kawatan karon nga ilang buhaton sa mga pampublikong lugar usod sa mga jeep de paseroan, ilang buhaton aron ma-distract o makuha ang atensyon sa ilang mga biktimahon aron di nila mabantayan ang ilang mga kabtangan. Matud pa kining mga strategiya gikan pa sa mga tulisan o mga kawatan sa kauluhan ug nakatuna na sab sa mga kriminal dinhi sa Subo. Sama sa laing nagpa-blotter nga usa ka Honey Ruth Espanillo nga nakuhaan og cellphone pinaagi sa bubblegum. After niya pagtimba sa misa sa Basilica, pagsakay niya jeep, giingnan siya na naay bubblegum iyang buhok. So tungod kay na-distract siya, kuan siya na abangan siya og tanggal sa bubblegum. Miss na kay tissue. So pag abli niya siyang bag, tabang sa tong lalaki. O diha, pag tanaw niya balik, wala na yung iPhone. Laing modus ang gitawag nga laglag barya, diin magpahughug og sinsilyo ang suspect ug inigtabang og punit sa biktima, kawatan dayon ang iyang bag. Gipahibaw sa Mitsu nga nakuha sa security camera sa Basilica nga mga gwapa na ang mga babae nga mga mangunguot karon. Ako anto ilaha ma'am kanang mo dikitan ra nila. Ang gitutokan nato ron, so far wala pa yun ako diri sa may souvenir area sa Basilica. Kay anha man kadiha, huot man kayo siya o kanang once na mukuha, mubayad na sila, anha makita kung naabay kwarta wala. Kung mabantayan nimo, taparan kanila. Tungod sa mga insidente sa pagpangawat, gipang printa na kining hulagway sa mga notadong kawatan aron mapang-apud-apud. Personal sab nga gibisita ni Cebu City Police Director Police Senior Superintendent Noli Romana ang Waterfront Police Station aron masuta kung andam na ba ang tanan nila nga mga ekipo nga gamiton alang sa crowd control sama ni ining megaphone. Even yung radios and cellphones, we assume na mag-fail siya. And in order to communicate talaga with the crowd and the other officers
deployed along the street. We need to use the megaphones. Padayon sab siyang nanawagan sa publiko nga kun musimba sa basilika, simple lang unta ang porma aron di makatintal sa mga kriminal. Paymangno sab niini nga di makigstorya sa mga tawo nga di kaila ug kun magpatabang man gani, idirekta na lang sila sa mga otoridad. Gilusad sab sa kapulisan ng investigators, diin mo text lang ang mga turistang biktima sa krimen sa ilang hotline number na 0915-180-4191. Andrea Patenia, News 5. Dulaan sa 30 katao gipangdakop sa Intelligence Branch sa Cebu City Police Office sa gipahigayon nilang Saturation Drive pasado alas 8 kagabi diya sa Sitio Santo Niño sa Barangay Camagayan, Dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Dinhi sa basketball court gipangpusasan ang mga dinakpan din kasagaran kanila mga lalaki. Nakuhaan sila og nubain, rugby ug mga drug paraphernalia. Gipasabot sa kapulisan nga ili kining gihimo isip clearing operation sa mga badlungon sa katilingman nga mopahimos unya atol sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. One of the preventive measure as directed by our city director. This is one way to ensure that the celebration of Sinulog will be in order or peaceful manner. Himuon kini sa kapulisan sa dili pa ang Sinulog Grand Parade aron madapan usab ang mga dayo nga kiliwan og kamot nga mopahimulos sa mga deboto ni Senyor Santo Niño. Unang girumbo ang Barangay Camagayan kay sagad sa mga dayo ang himo istar sa dili pa ang dakong kalihukan sa Sugbo. Ito yung isa sa ginagawa namin para ma-ensure natin na itong place na ito is clear kayo doon sa mga kriminal na yan na makabigay ng problema sa activity natin. Giklaro sa kapulisan nga halos tanang nadakpan taga Camagayan ug dunay pipila ang ini nga taga-laing barangay nga magsuroy sa dapit. Giangkon sa kapitan sa maong barangay nga problema gyud sa ilang lugar ang ginadiling drogas. Ang yun nga ito nga naa yun na sa dire. Pero karon na minimize na nakapag aning sa kuan nga ang nubay na apil na sa illegal drugs. So wala na yun na siya di pareho sa una nga grabe yun ang kuan anang sa karon murag kuan na siya maras laga head kuan. Matod sa hipe sa CID nga si Police Chief Inspector Romeo Santander nga kada gabi na nila himuon ang Saturation Drive hangtod karong Biyernes sa gabi sa dili pa ang adlaw sa Sinulog Grand Parade. Ray Pasaporte, News 5. Sa laing balita, nakadesisyon na si Governor Junjun Davide nga dili bayran ang mga contractors nga gikontrata sa miaging administrasyon bisan pa man nga natanggong ang mga proyekto. Andam at bangon ni Davide ang kaso kung ugaling mukiha ang mga contractors. Apan iya sa bikiha ang miaging namunuan sa Kapitolyo. King Perez, Suginlimi. My decision is not to pay the contractors, number one. Hingpit na ang desisyon ni Governor Junjun Davide nga dili bayran sa Kapitolyo ang utang sa mga contractors nga gikontrata sa miaging administrasyon. Ana sa 607 milyones pesos ang utang sa Kapitolyo sa mga contractors. Diin 250 milyones pesos ini due and demandable kay nasugdan na ang mga proyekto. Sama sa Danao Provincial Hospital, diin tataw nga natanggong ang construction ni ini. Mato ni Davide nga bisan pa nga nasugdan ang mga proyekto, di gihapon kini angay nga bayran ubos sa iyang pamunuan. Kay matod pa ang maong transaksyon na himo sa miaging administrasyon. Laing ipasabot ni Davide nga wa na ratify sa Provincial Board ang mga kontrata nga gikinahanglan subay sa Local Government Code usama patuman ang mga proyekto. The cure really is the ratification. But even ratification, ako di kumuo yun ang ratification because sila condoning an illegal act. So tayo katawan speakers. Ako'y katawan speakers. Gibayaran to na ilas na bide. Gipaniguro sa gobernador nga matiwas ang wa pa matiwas nga mga proyekto bisan pa di kini mobayad sa maong mga contractors. We are trying to find a way how these unfinished portions of building can be completed. Isip amahan sa probinsya, andam sab si Davide nga moatubang kon ikiha ang provincial capital sa mga contractors. Gani mukiha sab si Davide sa mga nalambigit sa pagpatuman sa mga kontrata nga wa miagi sa provincial board sa miaging administrasyon kon ikiha ang kapitolyo sa mga contractors. That's the prerogative. But that will stop the provincial capital
from filing a third-party complaint against against my predecessor. Himugatan sa gobernador ang desisyon nga dili mo bayad aron dili makwestiyon sa pagbayad sa utang sa Kapitolyo sa miaging administrasyon. Apan ang maong desisyon at ngan karon kung mamugna ba ang laing panagsungi ni Davide o Garcia subay sa plano sa gobernador nga mukiha kang Garcia kung ikiha sa mga kontraktor sang Kapitolyo. King Perez, News 5. Ang kanunay nga pag-uwan mo hinungdan nga nalang ay paguman ang kapinsa milyon na Simulo Grand Stage. Samtang hantod karon wa pa mahurot og kahalin ang tiket alang sa grandstand. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gipastak sa nakaroon ang paghuman sa backdrop of stage sa grandstand alang sa maabot ng Grand Parade. Mato ni Executive Director Ricky Ballesteros nga di numino sa 1.7 milyones ang kantidad silang nagasto sa stage lang mismo. Samtang sa platform gasto sab sila og di numinos 600,000 pesos. Hinuon malaong si Ballesteros nga di na muulan og kusog nga nahinung-hinungdan sa pagkalangay sa paghuman niini. Sa second, sa third nga backdrop na ito, kaya tulungan ni kaklase, open na niya, mag-go sa timbahan. Ang pa-open mo sa katulad yung mga LED screens. Oh, we're almost finished, no? I hope mali magawan, kaya para mahuman yun namo. Gipadayag usab ni Ballesteros na ang gimahalan sa tiket mahimong saksi sa street dancing. Dako usab ang pagtuon ni Ballesteros na karong Biyernes, mahurot na ang mga nahibiling tickets. Big choice, no? We've defined it. Namatay sa street dancing sa. They can just stay outside. And ang atong charge naman is 200 pesos because of the new features and at the same time kato ang plano nga to give assistance. Karong Webes, wa may klase sa pipila katunghaan nga gamiton sa mga out-of-town contingents sama sa Abiliana National High School ug City Central School. Apan pulingan ang mga adlaw sa klase nga nawala kay gigamit ang ilang mga classroom. Leslie Caminada Vistil, News 5.